Mga kalamdag may adlaw karong tanan. Atong tagaan kining reaksyon kining viral kaayo no diha sa Mindanao kadtong babae nga nangluwa sa holy water o bala ang tubig dito sa usa ka simbahan no. Ug unya iya kining giluwaan sa walay pagtahod ug inya pong gidinay mga igsoon. Kanatong mga Katoliko kining holy water ato kining gitamod gyud nga balaan apan para nila kay kini magong laing sekta wala man ni sila makaila og balaan. Pero kung pasahon nato ang Biblia diya sa Leviticus 10:10 ilho na to ang balaan sa dili balaan. So kining tanang gamit sa simbahan balaan gyud ni no. Gani natay mabasa sa Biblia nga ang tubig balaan gayud kung gigamit kini diha sa simbahan. Asa man nato ni mabasa numero 5:17 nga nagingon dina. Ug nagkuha ang pari og sagradong tubig nga isulod niya sa sudlanan nga hinimog yuta ug butangan niya kinig abog nga kinuha gikan sa salog sa tolda. So naagi bala ang tubig mga igsoon. Sa unsa mang paagi nga kining tubig nga ordinaryo nahimong balaan. Basta tanang gamit gani nga naa sa simbahan, mahimo ka ng balaan kung ginkonsegrahan na sa pari, gidihugan na sa pari. Tanan man gud gamit sa simbahan, gidihugan ka na, giblessingan ka na sa pari. No? Gani niadtong pipila ka Domingong nilabay karon sa among simbahan na ami bag-ong altar, no? Sa wala pa kini gamita, giblessingan kani sa pari. Kay ordinaryo ra man to siyang altar kung wala pa siya ma-blessingi sa pari. So human sa blessing, gibutang na tanan nga gamit dito nga ana sa altar katong mga basahon, leksyonaryo ug uban pa, kandila, cross. Nahimo na kini siyang balaan human konsegrahi sa pari. Mo na nga balaan kini mga igsoon. Unya balaan man makagaba kini. Asa man nato mabasa nga kining gamit sa simbahan nga dinihugan na sa pari mahimong balaan. Exodo 30:27 ngadto sa 30 maigsoon nagingon dinha ang lamisa og tanang kahimanan niini, ang kandeliryo ug ang tanang kahimanan niini. Dihugi usab ang halaran nga gamiton sa pagsunog sa insenso. So klaro kay nato igsoon no? Ang halaran alang sa mga halad nga pagasunugon ug ang tanang kahimanan niini. Ingon man ang hunawanan lakip ang tungtunganan niini. Ihalad kini aron mahimong balaan. Ihalad kini aron mahimong balaan kaayo ug ang makasaghi niini makaambit sa pagkabalaan niini. Ug dihugi si Aaron ug ang iyang mga anak ug ihalad sila aron mag-alagad kanako nga mga pari. Unsa di ay kadtong mga halaran, kadtong matungtunganan, human kini duhugi, human kini blisingi, mahimo kining balaan. Ug ang makasaghid niini makaambit sa balaan. Klaro kay diri magigsoon no? Ug ang tanang kahimana niini ingon man ang hunawanan lakip ang tungtunganan niini. Ihalad kini aron mahimong balaan kaayo ug ang makasaghid niini makaambit sa pagkabalaan ini. Muna nga before mi musud sa misa mukuha gyud mi gamay holy water imong ipatik ang cross diha sa mga ngano man kining bala ang tubig nagsimbolo man ni sa atong pagkabinunyagang Kristiyano. Simbolo kini sa pagluwas ni Kristo kanato pinaagi sa bunyag. Muna nga ang tubig balaan yun na holy water. Muna katong nang luwa sa holy water no, wala man na sila'y pagtuo, walay pagtahod. Muna nga perting basula niya nangayo siya pasaylo sa pari nga nasayin dito apan wala siya dayon pasaylo ang anuman gusto sa maong pari ug obispo nga makaamgo sa siyang buhat nga sayop. Kay anuman kining tanang gamit sa simbahan balaan kaayo ni kung kinsa katong makasaghid ini makaambit sa pagkabalaan ini. Mo na nga kami muhikap ug mo
guha gamigamay holy water among i-sign sa among lawas, ang sign sa cross, ang sign ni Kristo sa pagluwas sa iyang katawan. Nabalaan ni tanan, no? Sa Biblia naabay gigabaan sa walay pagtahod sa gamit sa Dios. Naa kaayo mga igsoon. Asa man nato matabasa ni 2 Samuel 6:1 ngadto sa 7. Ato ning gigamit kapila gamitan ning teksto ha. Pero balik ko na to ni gamit usala ni ka teksto, no? 2 Samuel 6:1 ngadto sa 7 sa Good News Bible. Giklaro gyud dinhi mga igsoon, no? Gagingon din Once more David called together the best soldiers in Israel, total of 30,000 men, and lead them to Baalah and Judah in order to bring from their God's covenant box, bearing the name of the Lord Almighty, whose throne is above the winged creatures. They took it from Abinadab's home of the hill and placed it on a new cart. Uzzah and Ahio, son of Abinadab, were guiding the cart, while Ahio walking in front. David and all the Israelites were dancing and singing with all their might to honor the Lord. So samtang ilang gisud og karo kadtong covenant box nga naa dito ang winged creatures nga mao ang trono sa Dios, kay klaro dinhi ila kining gikuha gikan sa kang balay ni Abinadab. Ato ni padayonon unya si David ug iyang kasunduhan ni sayaw pag maayo, no? Nag-playing drums, harps, lyres, sayaw sila maayo. Ato ba yun? As they came to the threshing place of Nacon, the oxen stumbled, and Uzzah reached out and took hold of the covenant box. And once the Lord God became angry with Uzzah and killed him because of his irreverence. No? Natakil po ang karumata. May doon nakagunod si Uzzah sa karumata nga naang covenant box nga wala siya pagtuo nga balaan kadto nga covenant box. Nasuko ang Dios, no? Nakasuko ang Dios kang Uzzah. Gingon dere, and God became angry with Uzzah and killed him because of irreverence. O sa ning irreverence, pagkawalay pagtahod. See? Nagabaan dayon si Uzzah, gipatay siya immediately sa Dios. Kay nihikap siya sa covenant box nga walay pagtahod. So naagay magabaan sa mga butang balaan kung dili ka motahod niini, no? So katong babae nga nangluwa sa holy water, naa dayon siya gaba. Nahimo di siyang persona non grata sa maong dapit, no? Dili na siya makasulod og balik didto nga lugar. Kay nganuman wala man siya motahod sa holy water nga mga gamit sa simbahan, nga gamit sa Dios. Balaan kini nga mga gamit mo na kinahanglan ilho na to ang balaan sa dili balaan. Sa niadtong 1900s, sa dihang gisakop ta sa mga Amerikano dito sa Cebu, dihay usa ka sundalong Amerikano jokingly iyang gitiunan ang nanay sa istorya mga igsoona, iyang gitiunan ang Senyor Santo Niño. Tiunan niya ang Senyor Santo Niño, joke ra matod pa sa history. Pagkaugma ang Amerikano dito sa iyang barracks, dito sa ilang barracks, namatay. Walay sakit, walay nakita nga foul play, namatay siya diretso. Nagigabaan siya sa Senyor Santo Niño nga iya lang gikomedyahan pagtion. So ingana ka mga gamhanan ang mga balaang butang, no? Klaro gani kay diri sa atong gibasa sa Exodo, no, nga ang makasaghid ni ini makaambit sa pagkabalaan. So kami mga Katoliko musaghid, mupahid, muhikap gyud mi sa balaang butang. Base na lamang kami mahimong balaan. So mo na itubag sa nindot kayo nga pagsupak ug atong reaksyon ni adtong babay nga
nagbugal-bugal o nangluwa sa holy water. Daghang salamat.